Maayong hapon, may gabi, tibok nga kalibutan sa nglit kini ato broadcast malabay man sa gamahanang teknolohiya sa internet. Live mo karon sa ato nga Facebook sa tibok nga kalibutan. Live usab ko mo karon sa ato nga GSAT sa tibok nga Pilipinas sa Boyno. Ako nga dako nga pagtaod sa itong mga kadaguan sa South Philippine Union Conference of Seventh-day Adventist Church. Ilalong sa pagdumala sa atong pinangga nga Presidente Elard Roger Caderma. Ato usab nga Executive Secretary Pastor Danielo Palomares ug kang Sir Chimel Almosira usab nga ato nga treasurer. Og atong lantaw ng mga naa dinhi naghang murag hinay tingali ang signal sa ato dinhi studio. I don't know ngano wala gabaklay magid siya. Pero bueno dinhi ko mo kuan sa ako nga gitawag nato og dinhi sa ako nga data. Sa dili pa mag-amputan no. Dalay ko balahan ng mga mahan ining kapunon dako ang among kalipay nga ikaw nagkuyog kanamo. Sa makausapa ikaw magapanalangin ini nga programa uban sa Bulan Espiritu og imbitahon namo ang imong balaang presensya sa pagkuyog sa pagtubag sa mga pangutana. Tagaan mo kami gayon nga mahinumduman namo ang mga kaalam nga imong gipahulam kanamo sukad pa kaniadto. Amo ni gipangayo sa mahal nga ngalan ni Jesus Christ. Amen. Okay? So, atong Sabado, gikan taog dipulog dito sa Pulangko tungod kay nag-represent kita sa church sa pagduaw usab sa pamilya nga nagbangutan. Atong Domingo na lubong na ang amahan ni Brother Rex Gonzaga o sa iyang pinangga nga asawa o sa iyang duha ka mga igsoon didto nga diin siya usab ang ato nga major sponsor dinhi sa pangutana pastor. Daghan siya natabang o na contribute dinhi sa ato nga programa. Okay, so salamat sa mga higayon nga nahatag unya na meet na ko dito ang ato mga kaigsunan si Grace Tolabi nga diin kumusta na mo diha uban sa imong pinangga nga bana. Ilabi usab sa imong mga anak og sa imong anak nga si Engineer Earl Dave Tolabi no usa kini siya nga nakakuha sa gitawag natog license sa pagka-engineer niya sab dinhi si kumusta usab sa mga igsuon ni Rex Gonzaga si Brother Cesar og si Brother Oscar no kumusta mo diha uban sa inyong pinangga nga inahan. Og na-meet ako dito si Maria Era Iscabusa sa Gulayon Church ni Sigasimbahan. Og labi na usab nga nakita nako ang grabe nga makasunod sa atong programa si Brother Manuel Cahocon Jr. og si Genevieve Salinas no. Maayong hapon kanaton tanan. Nya dinhi si Gigi Fernandez, Aaron Ororojas. Nya dinhi si G. Mariasay watching from Canada. Alas 2 sa buntag dito, kadlawon. Og niya dinhi si Christine Yagaw, mayong hapon, mga Adventist, especially kay Pastor Chris, nga mao'y naghatag og kinabuhi sa programa at sa non-Adventist. Happy watching from Hong Kong. Okay? Niya dinhi si Julie Yagaw Roaya, mayong hapon, Pastor, watching from Taif, Kingdom of Saudi Arabia. Niya sab dinhi si Eugene Rialda mayong hapon pastor. Niya sab dinhi si Aaron Rojas og sa uban nato nga mga pinangga nga mga kaigsuonan nga nagsunod di atong programa. Okay? Kaya atong tan-awon ang naa dinhi uban. Bueno murag di man nato makuan. But anyway, so kung aduna may mga problema ikson tawag lang bueno natay caller, first caller nato atong dawaton. First caller, go ahead palihog. Go ahead, Exxon. Live na kagaron. Hello, Pastor. Oh, hello. Musta? Ako si... okay ra. Okay. Si Marites Neri Abapo sa Sindangan, Zamboanga del Norte. Layo. Okay? So, unsay atong concern, Sister Marites? Ang gikuan ako, Pastor, kanang kada adlaw manggugugod maglantaw gyud sa kuan sa Hope Channel sa Okay. inyong kuan o dayon naamay nakakuan nga
prayer request ba? Ako, nagwanta ko nga magpa-prayer request. Okay? So, kibali, Bahin. kini imong ngalan igsoon akong isubmitar dito sa Let's Pray, ha? Kay ang Let's Pray, aduna sila program nga, mga prayer request gud na ilang atimanon. Okay? Of course, uban sa ako mga pag-ampo, i-apel ta ka sa akong pag-ampo, pero natay special program niya na sa gitawag natong prayer request. Okay? So, Sister Marites, go ahead, kung una pa ba kay idugang. Lagi ko. Ako, pastor, kuan ko pastor kanang sa elementary pa ko, sa stage ko yung graduate. Dito sa Serios Minya. Okay. Dayon, high school ko ang sa college, na human ako eskwela. Naminyo ko og taga dire sa Tindangan. Salamat. So, Sister dayon. Marites, salamat. Wala kay laing pangutana, Sister Marites? Ana ko ipangutana kan mo naglibog jud ko. Okay, go. Kani bang bahin ba sa aning sakro? Kanang? Bahin aning sakros ba kay Cross. naglibog na ko. Naglibog ko ug asa ko dapit mo simba. Okay. So, Sa dunay cross ug sa walay cross. so kibali naglibog ka ng naay cross o walay cross. Igsoon, ang Seventh-day Adventist wala magbatasan anang crucifix nga gigamit usab sa mga Roman Catholic. Okay? Wala sad ta magbatasan og manguros. Okay? Pero atong i-admit, sumala sa batasan sa Biblia, nga ang word nga cross gigamit usab sa mga apostoles kaniadto ingon nga simbolo. Dili ingon nga kahoy, magkuha kag kahoy, pasano nimo, o baka magpurma kag kulit kag kahoy nga iporma nimo cross imong ikwentas, wala na sa Biblia. Pero ang cross igsoon daan nagisgutan sa balaang kasulatan nga kini alang sa mga walay mga alamag, alang sa mga dili magtotoo, kini siya binuang. Pero alang kanato nga mga ginluwas, kini siya nga simbolo sa cross, mao ang gahom ni Kristo, gahom sa Dios. Atong basahon igsoon. Nagyon diya. Unang Korinto kapitulo 1 bersikulo 18, kay sa mga nagakalaglag ang kaasuyan sa cross, maoy usa ka binuang. Okay? So katong mga tao nga pagalaglagon, mga tao nga wala nagatuo, kining cross alang nila usa ka binuang. Okay? Katong walay mga pagtuo. Pan alang kanato nga ginaluwas kini mao ang gahom sa Dios. So sa ato pa nahimo siyang simbolo igsoon. Mabitam daghang ka mga bersikulo sa Biblia ingon nga kung ikaw musunod nako pas-ana ang akong cross, dili man na siya literal. Simbolik na sa igsoon, dili ingon magkuha kag kahoy niya pas-ano nimo o magbutang ka og gitawag kwentas. Dili na siya mao igsoon, simbolik na siya. Mao na nga ang Seventh-day Adventist, while nga wala ta nagtuog crucifix, wala ta nagtuog nga manguros, pero adunay simbolo sa cross nga atong gilantaw dinhi sa balang kasulatan nga mao si Jesus Christ. No? Ang iyang mga pag-antos, ang iyang mga nahimo dinhi sa kalibutan. Pag makakita gani ang mga dili Kristiyanos o cross, mingon dayon ang mga tao, Christian ka? Okay. Nga na siya igsoon. So, nakay follow-up igsoon? Nakasabot na gid ko day pastor kay. Akong mama manggot is Adventist side. Nya ikaw unsa man day ka? Karon magiron pastor ba mupang ka kog istorya nagliko-liko. So, Dito pastor, mikuan jud ko pastor nga. so sa ato pa, naka-experience ka ng long and winding road. But anyway, Exxon, matod pa sa mga binugoy nga istorya ba? Nga, bisag unsa kuno kataas sa prosesyon mo, balik man kuno sa simbahan. So, balik ta, Exxon. Iyan as mga binugoy nga istorya, pero naay makahuluganon nga makuha nato ang eleksyon ba? So, salamat, Exxon. Kung wala na kayo pangutana?
sa sunod na lang po ko, Pastor, mo, mangutana o kuntay ko ako kay nagpirmi rin yung pagsubaybay sa inyo ang kuhan. Sige, salamat Sister Marites. Okay? Okay, naadin ang ato nga partner tong yagi nato nga broadcast, no? Si Pastor Gigel Imo, ang ato nga station manager sa Hope Radio sa Western Mindanao Conference. Maing hapon nimo diha, Pastor. Mato pa niya, good PM Pastor Chris, live na podcast diri sa Tangub City. Thank you DI Pastor Chris sa imong pag-imbita sa ako. Okay? Sa last episode nimo, God bless you Pastor. Permanente na Pastor, basta naalang ka diri, no? Kay ako man sa nakita ang imong kapasidad labi na sa pagbuno natay caller. Caller, go ahead. Pastor, may hapon. May hapon na sabi nimo di Exxon. Pastor, mabay pangutana sa imo, Pastor, ba? Kanong sa Lucas 4:40 ngadto sa 41. Okay, Lucas 4:40 hanggang 41. Oo. Lucas 4 katong gihulog sa bangpang. Dili, Lucas 4, versikulo 40 ngadto 41. Sige, itong basahon na. Okay, 4:41. Okay, niya na ang bersikulo. Ngadto sa 40. No, 41. Okay, 41 na. Og usab daghan ang gipagulaan og mga yawa nga nagagsinggit. Ikaw mao ang anak sa Dios. Apan iyang gibadlong sila og wala niya tugutis og pagsulti kay sila makailaman nga siya mao si Kristo. Og sa pagkaadlaw na siya mipahawa og miadto sa usa ka dapit nga awaaw og siya gipangita og giadto sa tao og ilang gihawiran siya aron dili unta mobiya. 43. Apan siya miingon kanila, kinahanglan iwali ko ang maayong balita mahitungod sa ginharian sa Dios ngadto sa ubang kalungsuran. Kay alang sa maong katuyuan gipadala ako og siya nagwali sulod sa mga sinaguga sa Hudiyo. Unsa may imong pangutana Igson? Ako pangutana ni Pastor ba, kaning diri 41, iyang gibutang diri nga og gipinahon sila ni Jesus sa dili pag paniginon kay nasayod man sila nga siya mao ni Jesus. Okay. Wala man na gipinahan man niya mga demonyo lang kayo na dili ipasaba nga siya mao ni Jesus. Okay, ingani mga pinangga, no? Dili man lang ni nga bersikulo ang angay nato pagakonsiderahan. Kay ang pag-ari magod ni Jesus Christ Igsoon naamang siya misyon. Unya ikaduha pa, naay mga Hudiyo nga dili makadawat sa iyang pagkasiya. So wala pa niabot ang saktong panahon. Gani mismo sa mga apostoles, daghang mga apostoles, naniya ng panahon na wala pa makatugkad sa word nga Mesiyas. Kaya ilang hunahuna ang Mesiyas maabot, uban ang ginharian, muluwas sila sa ilang pagkaulipton, mo na nga sa panahon nga si Kristo na atubang niya si Pedro, dinhi sa Mateo Kapitulo 16, versikulo gitawag nato og 13. Og sa pag-abot ni Jesus sa kayutaan sa Cesarea ni Filipo, kay ang iyang mga tinun-an gipangutana niya nga nag-ingon sumala sa sulti sa mga tao kinsa man kuno ang anak sa tao. Og sila miingon kanila, ang uban nagaingon nga si Juan Bautista kuno, ang uban nagaingon nga si Elias kuno, og ang uban nga si Jeremias kuno, og ang uban propeta. So nabahin igsoon, no, ang ilang pagsabot mahitungod sa gitawag o anak sa tao. Pero niingon si Ginoong Jesus dinhi, og siya miingon kanila, apan kamo unsa may inyong isulti kinsa man ako. Si Simon Pedro mitubag nga nagingon, ikaw mao ang Kristo, ang anak sa Dios. So sa ato pa, pipila lang ka mga tao ang nahibalo nga si Christ sa iyang paghani si Kristo. Ang tao sad nga nahibalo kadturang mga tao nga gipadayag sa langit. Dili tanan tao ang nakabalo niya na. Busa pag-abot dinhi sa bersikulo 15, siya miingon kanila, apan kamo unsa may inyong isulti kinsa man ako. Og si Simon Pedro miingon siya, ikaw si Kristo ang anak sa Dios. 17. Kaniya mitubag si Jesus nga nag-ingon, dalaygon ikaw Simon Barhuna, kay wala kini gikapadayag kanimog tao, kundi gikapadayag kini sa akong amahan nga naa sa langit. Pero mo ni nga kung imong tanang ubang konteksto, ilabi natong itong ibasa sa imong sa Lucas Kapitulo 24.
naa mo ko'y time nga gihatag si Ginoong Hesus nga murag step by step sa iyang mission ini nga kalibutan ba imong makita. Kay mismo maganing apostoles ug ang mga tao nga naa didto igsoon, wala dili tanan nahibalo nga siya di ang anak sa tao, siya di ang Mesiyas. Okay? So anyway, human nga napadayag ni Kristo ang iyang mission, nasabtan nas mga tao nga siya di ang anak sa Dios or ang Mesiyas. Mamagani nga ang uban nga nagduda nga nakadungog ko kaniya nga nagwali siya nga mao ni siya. Nakadungog ko kanila nga nagwali siya mao ni siya. Mao na nga ang mga Hudiyo nag-akusar niya kay katong word nga Christ manggod, meaning magtukod siya og ginharian o niya i-liberate sila gikan sa mga tao nga naulipon sila sama sa Roma. So giakusar dayon siya sa mga Hudiyo nga naghatag og kagubot sa Israel. Mao na nga gisumbong siya ngadto kang Pilato. Unya kung moingon mo ka nga ikaw hari, ikaw ang Mesiyas, nahulog na igsoon nga rebellion ka kina may hari nga mao ang emperor sa Roma. Mao bitaw nga kung imong tan-awon ang Juan kapitulo dinhi sa mao nga Biblia igsoon nga nagkanayon nga hari ka ba di ay? Okay, 18. Ingon siya nga, oh, ako hari, ug tungod nini ako nagpakatao. Kay nganong nasulti na ni Pilato igsoon, tungod kay ang Mesiyas muanhi ingon nga hari. Mao na pagsabot sa mga Hudiyo. Unya kay gisultis mga Hudiyo nga nag-claim kuno si Christ ana. So therefore nagpakahari si Christ, so duha na ang hari. So rebelde siya. So ingana nga mga punto mo na nga dili wala sa gihatag sa Ginoo ang kinatibuk-an sa tanang panahon niya sa iyang pagkinabuhi ni sa kalibutan nga iyang gi-announce nga siya mao ang gitawag og Christ. Mao na nga ang senaryo dito sa mga ay mga dautan nga mga espiritu igsoon, mao to iyang gitawag na to gisulti, gipapugnan ang ilang mga gitawag na to bagba. Atong basahon ang Juan 18 versikulo 37. Okay, bisag magsugod ta dinhi sa bersikulo 36. Si Jesus mitubag, ang akong pagkahari dili iya ni ining kalibutan na, kung ang akong pagkahari iya pa dining kalibutan na, nan moaway unta ang akong mga alagad aron dili ako ikatugyan ngadto sa mga Hudiyo. Kay mga Hudiyo giakusar na siya nga mao, nagclaim nga siya ang hari. Atong tanawon sa 34. Si Jesus mitubag kaniya, imo ra ba kining pagkasultiha og may nagtug-an ba kanimo ni ini mahituod kanako? Si Pilato mitubag, Hudiyo ba ugod ako? Ang imong kaugalingong nasod og ang mga saserdote nga punuan mao ang nagtugyan kanimo nganhi kanako. Okay? So mao na nga gitugyan siya kay nga naman nagclaim lagi kuno og gitawag na to Kristo or hari. Balik kani Bigson. Masabtan ako, Pastor, masabtan ako. Tinaw kayo mo ang pahayag sa maong bersikulo nga nalibugan po na ako. Okay. Na kay follow up or laing question? Nako yung laing pumasanan. Salang, Pastor, isa ka. Okay. Go. Naputol? Murag putol-putol imong signal. Hello, Pastor. Oh, Dire go. sa Exodo 20. Hello. Okay, Dire sa Exodo 20. Okay. 18 ngadto sa 20 po. Okay. 18 ngadto sa 20. Oo. Okay, Exodus 20, 18 ngadto sa 20. Ako basahon ha? Okay. Nagingon, og ang tanan nga katawhan nahibalo nga dihay mga dalugdog ug mga kilat ug tingog sa budyong og sa bukid nga nag-asu og sa nakakita ang katawan niini mikurog sila og na nagpahilayo nila sila og miingon sila kang Moses, makigsulti ka kanamo og kami magapatalingog apan ang Dios ayaw pasultiha kanamo aron kami dili mamatay. 19 ko to? 20. Sige, 20. Okay, Pastor. Okay, go. Palihog. Ano kung pangutanan ni Pastor ba? Kaning gusto mo kung makakuan po o history bitaw. 70 Adventist po ko. Kaning kung sa mga sabi siya, Pastor, inistorya ni Jesus, amahan at tumigayo na og si Jesus. Kung silang inistoryahan ani at tumigayo na. Okay. Ang gipadayag si Moses may nagsulat sa maong gitawag nato og Old sa ning Torah, kining Genesis, Exodus, Leviticus, Numbers, apil ang Deuteronomio o niya imo makita gitawag nag Pentateuch. Now, ang gigamit ni Moses sa pagsulat sa Pentateuch mao ang Hebrew. So atong gisabot nga ang conversation nga gigamit ni Moses og sa Dios mao usab ang Hebrew. Go, palihog. Okay. Hebreo sila itong higayo na, Pastor, ang pag-istorya nila. Okay, mamay ginarate ni Moses dinhi sa Torah.
Okay? Kay si Moses man, wa may nakasaksi dito nga nakakita og nakadungog sa diyan nakiistorya si Moses ka sa Dios sa pagkuha niya sa napulo ka sugo. Kay ang Dios raman didto og ang gitawag mga tao. Pero atong nasabot nga ngilang gigamit Hebrew tungod kay si Moses naggamit sa Hebrew nga pinulungan sa pagsulat sa Pentateuch. Og ang napulo ka sugo igsoon Hebrew ang pinulungan nga pagkagamit. Go, palihog. Daghang salamat, Pastor. Daghang salamat. God bless. God bless. Okay, dengan salamat usab no ni adini si Jubal Lasarte sa Visayas, si Merlin Pastoran, my faith is getting more stronger while listening of you explanation about the word of truth. Daghang salamat usab Merlin Pastoran. Nadini si Sarah Labadan, good afternoon Pastor, please include me in your prayer that I can find stable job and kind employer watching from Kuwait. Naminaw magid sila igsoon 4 minutes ang nabilin para mag-break ta. Naminaw magid ang mga naakaron sa let's pray ato i-suggest sa ila nga ilan ni siyang i-take note o ila usab i-appeal sa mga pag-ampo, no? Bueno natay caller, go ahead balihog. Hello, Pastor. Padayon igsoon. Kanang giskutan sa Bible nga urine og tumin. Okay. Kanang nasa kwan sa pari? Sa dugan pari? Regala ni Aaron. Oh. Unsa may imong puntuan na igsuon? Unsa may kadamitan ana, Pastor? Mao na gigamit kani adto sa mga pari kung gusto sila og adunay answer sa Ginoo. Okay? So mao na ang iyang gigamit kay ang Ginoo magud igsuon. Daghang pamaagi sa gitawag og means of communication. Okay? Labi na kung makigistorya sa propeta, pwede ang Dios makigistorya pinaagi sa damgo, pinaagi usab sa panan-aon. Kung imong tan-aon ang Daniel City igsuon, naghisgot siya diha og mga panan-aon. Kung imong san tan-aon diha ang Daniel 2, naghisgot siya og damgo diha, no? Og uban nga mga chapters sa Daniel, especially usab sa Revelation. Okay? Para nigson. Naa pa na karon, Pastor. Wala na nakaron kay nganuman ang pagkapari igsoon o ang mga tulumanon dito sa mga pagkapari kutob lamang sa kamatayon ni Kristo. O kung imong tan-awon ang Hebrehanon kapitulo 8 bersikulo 7 nga gani mao ni gagamiton sa ubang mga tinuhuan nga nawala na lagi kuno ang napulo ka sugo o pitch dili kini napulo ka sugo ang gisgutan dinhi, no? Kung imong tan-awon dinhi ang sa Hebrehanon kapitulo 7 bersikulo 12 kay kung adunay pag-ili sa pagkasaserdote kinahanglan adunay pag-ili sa kinahanglan usab adunay pag-ili sa kasuguan. Unsa nga kasuguan? Kasuguan nga giministeryo diha sa sanctuaryo uban ang saserdote. Example, kini mga paghalad sa mga karnero nga gihimo, makita nimo na ikaw nalang magbasa sa Leviticus 16. So sa ato pa ang mga kasuguan nga may kalabutan sa mga paghalad, apil na ang saserdote didto ra kutob sa kamatayon ni Kristo kay landong na siya sa butang nga umabot apan ang lawas iyan ni Kristo. Mao nagisgutan sa Colosas 2, no? So bueno, okay, 2 minutes na lang mabilin aron ta mag-break. Go ahead, Exxon, follow up. O sige, salamat, Pastor. Okay na to. Okay, dengan salamat niya, no? Si Bonifacio Rolion, niya dinhi si gitawag na to og Talatayod Itabli Disa, mayong hapon, Pastor, watching from Hong Kong. God bless you, Pastor. More power to your program. Kanunay ko magasunod sa imong programa, Pastor. Bonjour di Zia Arnaes. God bless, more power, pangutana, Pastor. Jonathan Fronteras, mayong hapon, Pastor, watching from Thailand. Naakos pangutana, Pastor, about sa una ug ulahing ulan. Akong pangutana, Pastor, if win man makadawat ang isa ka tawo sa unang ulan o winpod igabubo ang walahing ulan. Murag natubag naman nato ni Igsoon itong mga niagi nga mga episode. But anyway, kung natay time, balikan ta na, no? Karon dili magbalik-balik ang atong tubag. Niya din sabi ni Shea Barry Villasas Ricanya, na din si Louis Agbayani, niya sabi ni si Eugene Rialda, sa imong paglantaw, Pastor, unsa may hinungdan anang sakit sa coronavirus, tinuod ba nga sa mananap o nga mahugaw ni ang hinungdan? Bueno, doon nag-signal nga break ta. Ayaw mo paghawa mo, balik kita karon tudod.
atong pagbalik akong i-greet usab ang ato nga kining sponsor dinhi sa Pangutana Pastor si Sir Rex and Ma'am Gonzaga. Ilabi na usab dili lamang sa Pangutana Pastor sa tibok usab nga pwersa sa Hope Channel, no? Tungod kay sukad pa sa pipila ka mga tuig karon siya wala magbiya nining Hope Channel igsoon. Bueno, ako sad i-greet ang tanan nga mga supporter dili lamang kang Rex Gonzaga apan ang tanan nga nag-support nining ato nga Pangutana Pastor. Actually daghang mga kaigsuonan dinhi nga dili lamang sa kwarta nga pamaagi nga sila nagasuporta pinaagi usab sa mga pag-ampo, pinaagi usab sa ilang nga mga kadasigon sa pagpartisipar sa pangutana og usab sa tanan mga pamaagi. Og ako sa i-greet si Renz Roque dinhi sa Ireland. Maayong hapon nimo igsuon. Og usab sa kang Jay Salcedo nga naa karon sa Estados Unidos, no, nga makununayon nga nagsunod sa programa sa Hope Channel. Kay balik ta sa kang Eugene Rialda sa imong panglantaw pastor unsa may hinungdan anang sakit nga coronavirus. Actually natay caller go ahead palihog. Padayon zone. Kay niya din si Libby Magtrayo sa Baguntaas, Bukidnon. Go ahead ba, Brother Libby? Libby or Levi? Pastor. Mayong hapon din mo sa Pastor. Mayong hapon usab nimo, Brother Libby. Lagi. Mga ko dugang kahayag, Pastor. Sa bahito ko niling anahon sa pagluno, yok mo naman to Pastor, sa pinagi sa tubig. O, banahon mo ba ito balik sa Ginoo? Okay. Ang imong pangutana, katuntanan nga nangamatay, banhawon ba to sa pagbalik sa Ginoo? Yes. At nuntahan nito na, madautan man, bisan pag ang dautan, ang mga matarong ay human dito sulod sa arka, nangatigulang biya to sila og nangamatay. At ang tanaw ni Igson, ang gini sa Juan Kapitulo 5, versikulo 28-29, unsa kasulat diri, okay? Juan 5, atong masahon, nagingon. 28, ayaw kamo kahibulong niini kay ang takna nagsingabot na nga ang tanan, take note, tanan, okay? Nga ang tanan nga anaa sa mga lubong managpakabati siyang tingog. Yung kag tanan meaning gikan sa Genesis ngadto sa Revelation nga mga history. Okay? So apil na to silang Adan, okay? Apil na usab sang katapusan tao sa pagbalik ni Kristo, apil ni ana tanan nga nangamatay kay wa may exempted tanan ang gigamit diri. Tanan nga anaa sa mga lubong managpakabati sa iyang tingog ug ang nanagbuhat og maayo managpanggula nga binanhaw ngadto sa kinabuhi ug ang nanagbuhat og mangilad managpanggula nga binanhaw ngadto sa pagkahinggukman sa selot. So dali ka klase ang nagbuhat og dautan og ang mga matarong. Pero nining duha igsoon, unahon lang og banhaw ang mga matarong, no? O lahi lang ang dautan. Ang mga matarong mabanhaw sila sa pagbalik ni Kristo. Ang dautan dili una mabanhaw sa panahon sa pagbalik ni Kristo. Una ang mga matarong mabanhaw niya na igsoon. Unang Tesalonica Kapitulo 4:16. Niya ang pagbalik. Kaya ang Ginoo gayud mao ang manaog unya agikan sa langit inubanan og singgit sa pagsugo og sa tawag sa punuan sa panulunda og sa tingog sa trompeta sa Dios ug unya nangamatay diha kang Kristo muuna sa pagpamangon. Take note, ang nangamatay diha kang Kristo muuna sa pagbangon. So sa ato pa ang nangamatay nga wala diha kang Kristo, wala pa siya mabanhaw. Og tanos amam sila mabanhaw. Kay ang una mabanhaw katumang mga matarong sa pagbalik ni Kristo. Ang dautan kanus aman sila mabanhaw. Niya sa Pinadayag Kapitulo 4 sa gitawag nato og bersikulo 20, bersikulo gitawag nato og 5. Og bahin sa uban sa mga nangamatay kini sila dili mabuhi pag-usab hangtod matapos una ang usa ka libo ka tuig. So sa ato pa, di sa tumabanhaw ang mga dautan. Matapos una ang usa ka libo ka tuig. So imo makita, duha day ka klase ang pagkabanhaw. Pagkabanhaw sa matarong, dito sa panahon sa pagbalik ni Kristo. Pagkabanhaw sa dautan, dito human sa millennium. Balik si Kristo, dala ang mga matarong sa langit, o adunay usa ka libo ka tuig. Diyan ang panahon na, after sa 1,000 years igsuon, ay mabanhaw itong mga dautan. Pero, dili banhaw kay dalon sa langit, ha?
banahon apan dunay silot nga mapaabot nila. Okay? Follow up, Igsoon. Dogang pastor, katong sa makaroon gipang kremit. Mga panahon po, pastor, ganahin mo namang abo. Actually, wa may diferensya ng krimit ug lubong. Ang gilubong, balik sa abo. Ang gikrimit, balik gihapon sa ubok. Okay? So sa ato pa, tanan mo balik dito sa abo. Ang nahitabo lang igsuon, healthy lang kayo ang krimit. Kaya naman, sunog siya, tapos galingon siya, niya nahimo siyang abo, while ang tao nga namatay nga gilubong, process of time, dugay siya mahimong abo igsuon. Mudagan pa ang mga gatusan ka mga tuig, aya siya maabo. Pero maabo gihapon igsuon. So walay diferensya niya na. Ang uban mo prefer igsuon o kining cremate kay gamay kuno og gasto. Kay di na ka mopalit og lungon, diretso na ka ditong cremate tapos mahimog kang abo, unya ibutang lang ka sa usa ka path, madala ka sa balay, pwede ka ibutang dito sa aparador, pwede sa ka ibutang dito sa minteryo nga nay mga butanganan dito, depende lang isuon. Matod pa sa akong amigo nga naghatag siya komedya, no, akong igagaw nga naghatag siya komedya, matod pa napagibarato ko na ng cremation. Siya unsa man half cook amon sa akong pag half cook sa pag-cremate. But anyway, ihara ng joke exon. May hapon nimo diha tol gitawag na tog Judy Arenas. Pero exon, follow up. Salamat kay pastor sa payag. Doon na to, dagang salamat. At maghapon ka rin mo, gratong tanan. Okay, dagan salamat, no? Okay, diritas coronavirus, nangutana siya. Ang imo paglanta pa sa unsa may hinungdan anang sakit nga coronavirus. Igsuon, dagag bersyon ang gisgutan karon ng gawas sa social media. Ang uban maingon nga laboratory na nga gikan sa mga China nga diin na kuno nay mga mission pero di lang kumisgot kay naaman sa social media basin nay ma-offend. Nguban sad maingon nga gikan na sa mga mananap nga mga mahugaw nga gisgutan sa Biblia, pero kung imong surbihon ang social media igsoon, baga nga mga tao, baga nga mga scientists, baga nga mga medical practitioners mingon gikan gina sa pagkaon sa mga mahugaw nga mananap. Ug tama man gid igsoon. Kina magigideklara sa balang kasulatan dinhi nga mga mahugaw mga mananap. So sa ato pa mga Protestant naman o mga Catholic, madunggan ninyo nga gihinloan na siya. O bitaw mangutana ko karon balikan ta mo mga CFD o Protestant, kamo nag-ingon maghinlo na. How come nga dito sa China mo'y sa study ang hinungdan mao ang pagkaon sa mga mahugaw. Okay, wala man ko kabasa dito sa report sa China nga ang hinungdan pagkaon og baka, pagkaon og mga karnero. Usually sa mga balatian gikan gyapon sa mga mahugaw nga mananap nga gideklarar sa Biblia. Naun sa amo ninyo pag-justify kamo mga Catholic faith defender o Protestant nga gideclare man kani dito sa China nga ang hinungdan sa balatuan mao nga pagkaon anang mga mananap. Mismo gani ang H1N1 kanang gitawag nilang swine flu o gikan sa baboy. Mobitang nga nihinay ang pagbaligya sa baboy niya giilisan na ngalan og disinti nga H1N1 pero actually gikan gyapon sa baboy. Kaya katong mga flu kani adto igsoon nga ang gipasangilan na iban gikan dito sa unggoy, gikan sa mga mananap nga mahugaw. Okay? Kung aton tanawon ang biblical side igsoon, nag-ingon ang Biblia sa Exodus kapitulo 15 bersikulo 26. Aton tanawon kung unsay gingon sa balaan nga kasulatan sa Biblia. Okay? Exodus 15 sa iyang bersikulo 16 niya ang prinsipyo. Okay? Og miingon siya, kung magpatalinghog ka sa masinugtanon gayud sa tingog ni Jehova, nga imong Dios og magabuhat ka ni atong matarong sa iyang mata og magapatalingog sa iyang mga sugo og magabantay sa tanan niya nga mga tulumanon, walay bisan unsang sakita sa mga gipadala ko sa mga Ehiptohanon nga ikapadala ko kaninyo kay ako mao ang Jehova nga mao ang Dios. So mao na gihatag sa balang kasulatan. So ato pa ang hinungdan di sa balatian, violation sa laws of health, violation sa laws of God. Bueno, natay caller, go ahead Paliong. Hello, good afternoon, Pastor. Okay, padayon Exon si Brother Arnel Lazarte sa Leyte. Okay, go. Pastor, sa ato doktrina ato manasabtan nga
Sa una nga mubangon ang mga naakang Kristo. Okay? Unya 1,000 years ta dito sa langit habang ang mga dili matarong naapa sa ilalubong lubnganan. Okay? Sa diha pastor nga ibalik na ang mga matarong gikan sa langit after 1,000 years. Mhm. Mo banhawon na pud ning mga dautan. Okay? Tapos makita nilang wala ang syudad. Okay. Wano na ni siya kining di ba pastor kining sulungon na ni siya kay gubaton. Mhm. Ilogon. Unya, opo, ilogon. Kahuman, og ilogon nila, magpadala dayon ang Ginoo sa kalayo. Okay? Samtang pastor naa sila ang mga dautan, ginasunog sa kalayo. Asa man ang mga matarong, kay human naman sila nagkuan, nagunsa pa ni human naman sila nagbakasyon. Okay. Unya, nag-ingon man pastor nga, mahimo na ang ilang abo nga tumbanan sa mga matarong samtang wala pa mahimo silang abo asa man ana ang mga matarong. Pinadiyag 21 versikulo 1. Na dinhi, basa na to, okay? Pinadiyag 21 versikulo 1 nagingon ug niya nakita ko ang usa ka bag-ong langit ug ang usa ka bag-ong yuta kay ang unang langit ug unang yuta nahanaw naman ug ang dagat wala na ug nakita ko ang balaang syudad ang bag-ong Jerusalem nga nanao gikan sa langit gikan sa Dios. So naa sulod sa Jerusalem. So, Okay. sa ato pa pastor, habang ginasunog, sige pa na siya sunog, naana na ang mga matarong sa Jerusalem. balaan nga syudad. Mga bitaw nga tanawa ang bersikulo 10 20 bersikulo 8 ngadto sa 10 nagingon. Ug mugula siya aron sa pagpaisalaag sa mga nasod nga naa sa upat ka tumoy sa yuta, sa Gog ug sa Magog sa pagtagbo kanila alang sa pakigubat sa ilang gidaghanon ingon nga bunbun sa dagat ug mitunga sila ngadto sa lapad nga yuta ug ilang gilibutan ang kampo sa mga balaan ug syudad. So gilibutan sila ang syudad katong New Jerusalem nga hinigugma apan dihay kalayo nga mikunsad gikan sa langit. So sa dihang gilibutan nila ang syudad nga naa dito ang mga katawhan sa Dios nga mga naluwas na. Okay? Na niya ilugo nila ang mao nga kampo na ay kalayo gikan sa langit nga minaog. Mao na nay gitawag natog imperno igsoon. Ug mo nay mulamoy sa mga dautan. So laktod nga pagasulti wala pay imperno karon. O kanang kung ang inyong pagsabot sa imperno mo man ang kalayo, kaya ang uban nga pagsabot sa imperno mo man ang yuta. So kung inyong pagsabot sa imperno mo ang kalayo, wala pay imperno karon igsoon. Go ahead, Igsoon. So pastor, habang ginasunog ang kuan, makita sila sa mga matarong habang sila ginasunog. Mo may gisulat sa balaang kasulatan. Nga na sila sa bagong Jerusalem. Sulod. So, maka-imagine ko ba nga, maglipay ba ang mga matarong samtang nakakita sila sa mga dautan nga naa ginasunog sila? Mabitaw. Kunya, dili man na siya mulungtad siguro og pila lang ka mga adlaw kay murag dugay-dugay man siguro ng ilang pagkasunog. Wala sad ta, wa man gipadayag sa Biblia Igsoon kung pila ka adlaw, pila ka bulan, pila ka oras, wala man gipadayag sa Biblia. Basta ang gingon sa balaang kasulatan, pahiran sa Ginoo ang ilang mga luha. Sa ato pa, ang ilang mga kaguol, dunay mo hapuhap nga mao si Jesus Christ. Okay? Maulan to pastor kay ako na kuan pastor sige kog basa ani ngo ko magsige lang nigtanaw ang mga matarong mo na nga nakapangutana ko sa imo pastor ana nga span sa time o unsay senaryo diha gyud nga matuod nga magsige ra batag tanaw Mo na giingon sa balaang kasulatan Igsoon. Na sila sulod sa syudad, ang kaaway nasgawa sa syudad, unya sa diyang iatim sila og ilog sa maong balaang syudad, dunay kalayo nga minaog gikan sa langit. Okay, pastor. Sige. Salamat. Daghang salamat, pastor. Daghang salamat usab Igsoon, no? So, mao kato ang atong Igsoon si Arnel Lazarte. Kini adini si Louis Agbayani, si Eugene Rialda sa imong panglanta. Okay, mo maning sa coronavirus, no? So, mo nga violation of laws of health, violation of laws of God. So, muna kong gingon, aron usab malikay ta,
nga ang mga balatian balik ta sa Biblia. Kay majority sa balatian igsoon, kung unsa imong giikakaon, mao na ikaw. Unsa imong lifestyle, mao na ikaw. So sa ato pa sa kamatayon sa tao igsoon, posible madali depende sa lifestyle nga imo nga ginabuhat nini nga kalibutan. But anyway, wa magay makalikay sa mga balatian igsoon kay ang balatian igsoon dili lamang sa pagkaon makuha. Okay? For example, faulty diet. Bisan pag nag-vegetarian kay igsoon, unya di ka kabalumulutong, sige lang kagkaon o gudlot sa kamuti, unya wala mabalance ang imong pagkaon, masakit gyapon ka. Okay? Unya pwede sa environment, atong environment di naman ta kalikay sa atong environment, grabe na kay ang mga pollution. Okay? Pwede sad sa violation of laws of God, nagulapas ka sa balaod sa panglawas, sige kag bilar, sige ka og gitawag nato og trabaho nga wa na kay pahulay-pahulay. So mo nay problema da igsoon. Pwede sad igsoon sa gitawag og ecological imbalance. Kani atong kalibutan imbalance naman igsoon tungod sa mga daghang mga paghitabo nga na dinhi sa ato nga gitawag og kalibutan. Pwede sad nga ang balatian gikan sa sala. Okay? Pwede sad nga ang balatian is hereditary, gikan sa imo nga genes. Okay? Kaliwat nimo, nakikaliwat nga cancer, posible nga ikaw adunay kung di ka mag-amping mo gawas na sa imuha ang gitawag nato og cancer. So pwede sab igsuon kining gitawag nato og na poison kas pagkaon, bisag vegetarian kay igsuon pero ang imong gikaon na ay mga chemical adunay in the process of time na poison na ka. Nabita ko daghan nga dunggan igsuon nga vegetarian pero nagsakit og liver cancer. Nganong man na? Tungod kay ang iyang ginakaon nga utang igsuon pwede grabe puno kay sa mga spray nga diin bisag hugasan nimo og tubig dili gakuha ang chemical tungod kay na may chemical nga systemic igsuon nga musulod dito sa system gid sa mao nga gitawag og utan na kung moingon kag organic mahal man sa kayong organic di magangwan di magi-ka-afford og mga unsa nga pagkaon palit nino kag organic magtanom ka wa man sa yuta ang mga pobre no so binon natay caller go ahead Paliog. Hello, Pastor. Padayon igsoon Palihog. Si Brother Bubong Lunsaga sa Compostela, Davao del Sur. O Davao de Oro. Davao de Oro, Cagayan de Oro. Go ahead, Palihog. Pangutara lang ko, Pastor, ba? Kanang katong kung man na luwaton ang tao, kung maluwas, makahibayo ko katama kita to. Kanangipan ako. Ibutang Lunsaga. Nga, panglitan, buwas ko. Makahibalo ko ako nga ako to sa Duritas Pugutan. Okay. Lahat sa igsoon no kung naluwas ka niya wag ka kabalo nga ikaw din na. Actually igsoon kung imong tanaw ng Biblia ang mausab igsoon kanirang panit nga madunot. Wala mausab ang imong memory, wala mausab ang tanan nimong nga mga pangisip. Kay matod sa balang kasulatan ang imong binuhatan mo kuyog man nimo. So kibali ang mausab igsuon kinirang imong panit nga madunot ngadto nas dili madunot, panit nga gitawag masakit ngadto nas dili masakit o kining panit nga gitawag natog kurap nga dili na kurap. Atong tanawon sa unang Korinto 15 bersikulo 50. Okay, 51, aniya karon isulti ko kanimo ang usa ka tinago dili kitang tanan mga matay apan kitang tanan mga usab sa kalit sa usa ka pagpamilok inigtingog na sa trompeta sa Dios kay inigtingog na sa katapusan trompeta kay ang trompeta pagapatunggon og ang mga patay pagabanhawon nga may mga lawas nga dili na madunot og kita mga usab kay kining lawas nga madunot ra pagailisan unya og dili na madunot o kining lawas nga mamatay ra pagailisan unya og dili mamatay. So sa ato pa igsoon ang mausab lang kining panit pero ang naa sa imong memory dili na siya mausab igsoon. Go ahead igsoon, follow up. Salamat kayo Pastor pero napa ko ilain kang pangutana. Pwede pa? Pwede gyapon. Ay kadtong dili maluwas Pastor, unsa man to sila nga kalabra ko o napapurto ko na lawas. Actually, Igsoon, ang tanan nga mga dautan nga nangamatay naa pa sa yuta karon. Okay? Atong tanawon, dinhi sa buhat 2. Naa pa na sila sa yuta hantod ng panahon na bersikulo 29.
Mga igsuon, sa masaligon ako, magasulti kaninyo, mahitungod kang David nga patriarka, nga siya namatay og gilubong, og ang iyang lubong magpabilin paman gani kanato, hantod ni ining adlaw karon. So, naa pa si David karon sa yuta. Inigbalik sa Ginoo igsuon, maunang banhawon sila. Unsa may banhawon kung kalag, kanang gitawag na tog kalag nga dili mahikap nga kananas TV, nga makita dili na mao igsuon. Ang kalag igsuon ang lawas nga kini karon nagstorya kalag ni siya. Kana kalag nga buhi. Kamo ang nasminteryo karon kalag nga patay. Okay? Atong tanawon ang Genesis 2:7. Aron masabtan nato nga ang word nga kalag sa Biblia dili na maong kalag nga imong nasabtan nga nakita sa television o gitaggaag kinabuhi sa radyo o mga salida sa mga sini. City, o giumol ni Jehova nga Dios ang tao gikan sa kalabog sa yuta, o gihuypa niya sa mga buho sa iyang ilong sa ginhawa sa kinabuhi, ug ang tao nahimong kalag nga may kinabuhi. So kining tao karon nga gikan sa abog, giporma sa Dios, gihuypan sa buho siyang ilong sa gininhawa sa langit, aw sa ginhawa sa kinabuhi, ug ang tao nahimong kalag nga may kinabuhi. So ang tao mismo igsuon mao ang kalag, dili na ang kalag nga dili makita og dili mahikap mumusuroy sa balay. Di na mao ang kalag nga gisgutan sa Biblia igsuon mao ni ang kalag nga buhi karon. Gani kining kalaga igsuon mahigugma magani ning kalaga. Aton tanawon, Genesis 34 bersikulo 8. Okay? Og si Hamor misulti kanila og miingon ang kalag sa akong anak nga si Sikim nahigugma kaayo sa imong anak nga babae. Sa nabay kung atong nuntan ang unahuna nga ang kalag dili mahikap, ang kalag espiritu nganong mga sawa man ang di kalaga na. So imo makita nga tama ang Genesis 2:7 nga ang abog gidungagan sa gininhawa sa yug nahimong kala, ang tao nahimong kalag nga may kinabuhi. Kining mahikap karon, kining mga sawa karon, kining mamatay karon. Gitawag na siyang kalag nga way kinabuhi ang patay na. Okay? Okay, follow up Igsoon. Wala na. Pastor, daghang kayong salamat. Buntis mabuko, Pastor. Yes, salamat Bubong Lonsaga, Compostela, Davao. Daghang salamat niya din si gitawag na to og manata kang Eugene Realda, dinita kang Cecilio Villajos. Hi Pastor, good PM. As lang ko, Pastor, sa Isaias 22, 12 nga 14, unsa may stand sa isday ani prophetic bani siya kay sa isdarm prophetic man. So sa ato pa naade ka sa isdarm igsoon. Okay, atong tanaw nang imong gitawag na tuog Isaias 22. 22 may tungod man ni kang Christ. 22 og 23. 22, og ang yawi sa balay ni David igbutang ko sa iyang abaga og siya magabukas og walay makatakop. Og siya nga makatakom og walay makabukas. So, ang pangutana kinsa man ni? Ang tubag ani igsuon si Kristo. Asa mabasa? Kining sumpay nga bersikulo 22 man ni. 23, og ilang sangko siya sama sa usa ka langsang sa usa ka dapit. Ngano nagisgot ni siya langsang igsoon? Tungod kining Yahweh nag-refer kang Jesus Christ. Atong tan-awon unsa ning Yahweh igsoon. Okay? Isaias 9:6. Isaias 9:6 nag-ingon, kay alang kanato ang usa ka bata na tawo, alang kanato ang usa ka anak nga lalaki gihatag og ang kagamhanan igatungtong sa iyang abaga og ang iyang ngalan pagatawong kahibulungan, magtatambag, Diyos nga makagagahom, amahan nga walay katapusan. Mauni ang gisgutan sa balaang kasulatan, no? Ang kagamhanan. Oboy no natay caller. Caller, go ahead, balihog. Padayon, Igsoon. Si Brother John Lopez. John Lopez, may hapon nimo. May hapon niya, Pastor. Okay, may hapon sab. Kini bang diya sa Marcos Pastor, kini regarding ba sa lang kining usna ka pinuhan, tama nito sa atong Marcos nga unsa nga kapitulo bersikulo? di ka na ko memorize sa Pastor, pero ang pangutana niya, nangutana ang iyang kinunan niya
nagtutudlo, unsay doon gid ni Timaylan. Then itubag ang atong nagtutudlo nga kung mamunga na ang kahoy nga igira. Unsay gusto sabot niya ni pastor? Ihatag ang kapitulog bersikulo igsoon aron ato masaysay pagayo. Ay di kinako mo ako mga mamili. Kaya kung imo lang i-quote, daghan magod dinhi susama nga mga bersikulo sa imong giingon. Mag-ingon ka gigara perting may mga higera din nga gipangisgutan dinhi igsoon. So mas maayo mo itong nakay kapitulo bersikulo aron ato nga isa-isay. Kay kung mukutlo lang kagamay nga portion basig dili mao ang naa sa imong unahuna. Okay? So balik ka ni Igsoon. Ang kuan magud ang pagbalik ba sa panahon. Nanay nangayo sa sign. Ako maghisgot ka og pagbalik ni Kristo igsoon, wala magay nahibalo sa iyang pagbalik gani daan na nagisgutan sa balaang kasulatan dinita sa gitawag na tog Tesalonica. Okay, ka Tesalonica kapitulo 5 bersikulo 1 ug 2 unang Tesalonica nagingon. Apan mahitungod sa mga panahon og mga pitsa, mga igsuon kamo wala na magkinahanglan nga pagasulatan pa kay kamo nasayod na pag-ayo nga ang adlaw sa Ginoo moabot ra unya sama sa kawatan sa kagabhion. So kibali way nahibalo siyang pagbalik. Pero si Jesus Christ naghisgot mahitungod sa gitawag na tug mga ilhanan sa iyang pagbalik. Pero kinahanglan adunay maalam nga pagsabot niini. Kay ang ubang prophecy ani nangatuma naman. For example, kining Mateo kapitulo 24, nagisgot og linog, gutom. Imo makita nga dugay na siya nangakahitabo igsuon. Gani ang katapusan nga propesya nga gisgutan usab dinhi sa Mateo kapitulo 24 nga wala pa matuman kining 24 bersikulo 14. O kining mayong balita igawali nga sa tibuok kalibutan 5 minutes ang nabilin aron matapos ta. O kining mayong balita igawali nga sa tibuok kalibutan unya maabot na ang katapusan. So kung maghisgot ang ilhanan igsoon, daghan ilhanan din siya pero dili pa gyud mao ang katapusan, no? Ilhanan nan siya. Pero ang gibutang gyud diha nga maabot na ang katapusan kung mawali na ang mayong balita ngadto sa tibuok nga kalibutan. Mateo 24:14 igsoon. Follow up. Okay, pastor. Paluan pa ko makita itong teksto ha. Okay, salamat Igsoon. Niya din si Annabel Tumampos Lagata, mayong hapon pastor watching here in Dubai. Nasab din si Rami Hirong, ang ato usab nga naa sa Pikas Lawak. Si Jonathan Frontreras, mayong hapon pastor watching from Thailand. Na ako'y pangutana pastor mahitungod sa mo na ni akong gikuan tong sa earlier rin ato na isgutan kung wala na ikuan. Okay? Niya din si Christopher Torrigosa Baay, Rolando Sandoval, mayong hapon ni mo na Sir Lan. Niya din si John D. Dago, Anabel Tumampos Lagata, Gigil Imong, okay? Si Gigi Fernandez. Niya sabi din si Fernando Ampalayo Dago, God bless your program, Pastor, nice kaayo. Niya sabi din si Sweet Mom Muanya, hello Pastor, watching from Australia, God bless you. Niya din si Akyusi Ann, watching from Valencia, Gudaf. Okay, niya din si Shalina Lane, hello Pastor, og sa tanan, God bless us all, okay? O niya na din si Mark De Lima, Maris Mary Bisana Albay, David Reid, Edgar Diano, Delia Macana, Balandan Monica, Giseline Panal Mindao, Dims Shak, Johnson Is Alferez. Okay, og nasa din si Denley Peñaranda, Cecilio Villajos, Echero Munden, Vincent Cirilia, John Long, Telma Espinosa Alcaba, Clyde Rebellia. Okay, na si gitawag nato dinhi Igsoon og si Fernando Ampalayo Dagok, mayong hapon pastor watching from Doha, Qatar. Og niya sab dinhi si Sweet Mom Muanya. Okay, niya siya hello pastor watching from Australia. Okay, so kibalik so na daghan dinhi di mo ginato mahurot og basa ning naa dinhi na si Maha Alba, Bridgton, Ray Oliver Ordinaria, Hanlan Gipas de la Serna Quadra, si Joy Boy Tabirnelia, GR Momo Antuki, Kaluser Frankie Huizi, Dexter Kabisay Andags, okay. Bueno, ato tong natiwason no, na ako'y uban mga mabasa gagamob man siya igsoon. But anyway, salamat niya na. So ato na lang i-summarize ning gitawag na tog Erlin og Laterin. Ako man ning gitubag tong niagi nagamit ko bersikulo og
Joel chapter 2 verse 28 ug 29, 2 minutes na nabilin nagamit ko og Acts chapter 2 16 and 17. The moment nga ikaw gibautismuhan igsoon, nakadawat ikaw sa unang ulan o nga katapusan ulan, unang ulan igsoon mauna ang gitawag nato og bag-o pa ka sa pag-alagad og ang katapusang ulan maunay mo pahunog sa mga bunga, therefore imo makaplagan nga mauna ang mahitabo sa katapusang mga adlaw, no. Bueno, mubo na giki atong panahon. Salamat niya na ako nga pagrekognisar sa ato nga mga kadagkuan sa South Philippine Union Conference o sa lain-laing mission og conferences og naatay tigom ugma dinhi sa Mountain View College sa gitawag natog IEL Caravan. Nya naatay mga program nga atong pagabuhaton diha og una-una lang nako nga welcome alang sa atong mga kaigsuonan nga nagabiyahe sugod karon. Ang uban nagbiyahe ugma sa kadlawon gani ang dinhi sa Spoke Garden Church ilalom sa Amber Group, magbiyahe sila ugma sa mga alas 4:30. So salamat igsoon sa inyong mga suporta ug pagkuyog. Bueno mga pinangga, no, di maginato mapuggan ang ato nga oras dinhi lamang sa Hope Channel Cagayan de Oro City sa ngalan sa among station manager og sa among communication director. Kini lamang si Pastor Chris Bacalares mingon siya na pagkamatayan sa pagpatunhay sa kamatuoran mo re angay nga mabuhi magampo ta. Daghang salamat o Diyos sa imong pagiguban, daghang salamat sa imong gugmag panalangin, among gikalipay nga sa makausap pa nagkuyog ka kanamo ako nagaampo alang sa tanang mga televiewers, Facebook viewers, social media viewers nga ikaw magapanalangin kanila uban sa mga naghatag usab sa mga pangutana o sa tanang OFW nga naa sa lain-lain lugar sa tibuok nga kalibutan. Uban sa ilang pamilya, ikaw magapanalangin kanila. Salamat o Diyos sa tubag sa mga paghampo kini imong gipangayo sa mahal nga ngalan ni Jesus Christ. Amen. God bless atan. If you have been blessed by this program, share hope and help us continue to bring hope everywhere. Send your donations to South Philippine Union Conference through any of the bank details shown here. Hope Channel, sharing love, changing lives. Aduna ka ba'y buot masayran sa kinabuhi? Aduna ba'y kagawasan sa sala o kasakit? May paglaong pa ba ang mga minatay? Unsa ba'y padulngan sa kalibutan? Mga higala, ipangutana kay pastor. Ipadala ang imong mga pangutana ug tubagon ni pastor gamit ang Biblia. Pangutana Pastor, usa ka serbisyo gidalit kaninyo gikan sa Hope Channel. Agay, maraglapad man ang akong ulo. Inom sa kuha niya tableta para mawala ni. Maraga pa muhipoy man ang akong mga bukton. Ay, may nalang niapod ko yung tableta para ni. Ayay, marag wala gani may angay akong tiyan sa akong pamahaw ba? Naamapot siguro ko'y tambal para sa hapto sa tiyan diri. Hops! Kadali lang higala! Nahibalo ka ba nga pwede ka madaot sa dili sakto nga pagtumar og mga medisina? Tungod kay sintetika ni, kikinahanglan gayud ang medical advice sa pagtumar ni ini. Busa, sulahi usa ang Natural Remedies. Ang Natural Remedies Encyclopedia adunay kapin sa 11,000 ka home remedies para sa sobra sa 700 ka mga balatian. Palit na sa Natural Remedies Encyclopedia. Sa Natural Remedies Encyclopedia, siguradong mas safe and healthy ka.